Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Delshan Chipada. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Family-friendly, a global vision and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Bringing hope the world over. Hope Channel. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Delshan Chipada. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon aron sa paghatod og mga update sa atong palibot. Karon, third question na ta sa ato ang Bible Trivia. Okay, Bible Trivia na ta. Go, Third go. Okay, question. what's the So, question? Okay. Okay, ready. Prepare na mo. Okay, dayon na dayon. In how many days did God create the earth? Pila ka mga adlaw gihimo sa Ginoo ang kalibutan. So tawag na Okay. dayon mo. Do Kay it, ready Ginoo, na ha? ready na mo anda mo. Basa na, basa. Oh, dawas sa inyong mga answers. Okay, basa na mo. Okay. Para, Okay, sa laing bahin ato sang dawato na pod ang mga positibo pod nga mga balita nga gihatag sa atong mga kahigalaan. That's right, positive news indeed doon kayong ASI o Adventist Layman Services and Industries nag-apod-apod og mga regalo sa mga taong nabaan dito sa May Tagulwan. Sa mga detalye, ato ring tanawon. Well, naatay caller. okay. Before that, naatay For the video. caller. Sige. Hello, good morning. Okay. Kinsa nga atong caller? Taga-asa ka, ma'am? Tuyan, Again? Taga-asa, ma'am? Again? taga Bugo. Bugo. Taga Bugo, good Kaya morning, unsay ma'am. mo Okay. ang answer sa atong questions? Hello, ma'am. Pwede na ka mo answer? Ma'am? Pwede repeat. Dili kay maklaro? Okay. I-fix sa atong tactical. Mga kahigalaan, ang atong news kay sunod is ang Tagulwan Church naghatag sila og hinabang dito sa mga nabahaan sa municipality sa Tagulwan pod. Ato ning tanawon nga video. Aniya karon ang atong mga kahigalaan sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa Tagulwan. Naghatag sila sa ilang mga gasa alang sa mga katawhan nga naigo sa usa ka baha tungod kay niagi ang mao nga bagyo nga si Bagyo Sinya. Ang membro sa Taguluhan Church nagkahiusa sa pangulikta sa mga kaigsunan o sa mga adunay lapad nga kasing-kasing pagtabang ug unsay ilang mahimo nga ikatabang sa biktima. So we believe that what the Bible said, that what you give to the least of my people, you do it to me according to Jesus Christ. So mao ni siya nga among nalipay mi nga pagpanghatag niini og nagpasalamat mi sa tanan. Naman tay pagbati nga Kristohanon, dako man ta gugma sa atong mga katawhan sa palibot busa. Bisan dili na mo sila kaila pero amo silang giisip nga suod nga mga higala nga kahuna-huna mi pagtabang kanila. Kay dili man lalim ang mabahaan, ibutang nato ug kami po'y nabiktima siguro ug kung sila gibati, mao po na among bation. Igo-igo usab kani nga kalipay sa mga katawhan dinhi sa among barangay Buluarte.
nga natabangan nga sila itaon kaning nga anuran karon. Ang ato iglesia sa Taguluan gipanguluhan ni Church Elder Linggo-Linggo nangunay siya alang sa pagsuporta ni nga bulhaton. Ang usab ang atong iglesia sa Villanueva nga nagpahigayon gyapon sila og pipila ka mga butang, mga dilata alang usab sa pag-distribute sa ato nga mga kahigalaan o mga kaigsunan nga nabahaan. Magpasalamat na sad ko sa tanan nga mga donors ani nga mga goods nga among na-distribute sa mga elders sa iglesia sa Taguluan nga sa bisag text lang, bisag tawag lang, together dayon mo respond kung dili lang sa mga elders, sa mga chairman sa kada department o sa mga kabatanunan, tanan nga mga membro. Ato nakita ang mga katawhan sulod sa membro sa iglesia sa Taguluan, Seventh-day Adventist Church sa ilaha nga tabang nga ang mga katawhan kung duna kini mga trahedya nga moabot, andam sila nga motabang. Awing indino kaninyo nanimbaya. Congratulations, Taguluan SDA Church, for your generosity and thoughtfulness. Sa laing bahin, pinasahing training ang gipahigayon dito sa NCMC Cagayan de Oro City. Ato ning tanawon nga gipahitabo sa OEM. Here's the Every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. Mao kana ang tema nga naisentro kining maong training gitawag Intentional Evangelism Training nga gihimo og gimugna sa Youth Department of North Central Mindanao Conference nga gihimong posible sa ato mga missionaries gikan sa 1 year in mission. Kinahanglan patabautismuhan. Job chapter 23 verse 42 and 43. Kinahanglan patabautismuhan nakapon. Pwede na mahimo. Ang Diyos sa Israel mag-auna ka ng iyo si Jehovah ang nasa likod. Isa man ang Diyos na naguna o di sa nasa likod. Usa na siya ka pamaagi sa atong simbahan nga tagaan og avenue ang atong mga batan-on sa pag-practice ilang pagtudya kang Kristo tungod kay kung wala kay tay pagbuhat tagsige lang ta og paminaw usa ni siya ka kahimtang sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi nga magkaluya ta no mao nga gitagaan ta og chance. Actually this is a chance para sa mga batan nga ma-train sila nga mamahimo sila nga usa ka equip sa pagbuhat no pagduso sa bulaton sa atong buhit nga Ginoo. Niini nga programa or niini nga training maka-share ta sa mga tao nga wala ka balo sa kamotoran ug mga tagan sila hope nga despite dahil sa mga problema nga diri nga sa kalibutan naa pa dahil ang nag-care ang Ginoo sa sila. Na catch akong attention sa title, Intentional Evangelism Training. So, intentional, nga no intentional man. So, murag nakuan ko nga mo join ani para as a student, maka-learn ko ma-evangelize and to be an evangelist perhaps soonest pagman ako sa akong pag-eskwela. Privilege kini sa ako ang wherein ma-confidence sa ko nga ma-reach out na gina ko akong labi na gid sa mga kahigalan nga wala pa sa pag-alagad sa Ginoo. O karon atong nadunggan og napaminawon nakitaan ang dedikasyon o debosyon nga gihatag sa atong mga kamatanunan para sa pagduso sa buhat. Ato lamang buhing pag-ampo handom na sila magmalampuson sa ilang misyon. Kini si Daryl Ligtin para sa Panimbaya sa Kabuntagon. Sa Panimbaya sa Kabuntagon sa atong mga greetings. Yes, so joining us na po is si AL para sa iyong mga greetings. O bano na po nato sa mga greetings. para mo greet lang gyud. Kaya nagi siya yung mga personal greetings. Ay, ihatag sa nato sa iyang time. course. Sige, go Okay. for your greetings, AL. Una, akong i-greet, salamat pagi dan salamat sabat to Nainggolan family, Halasan family, and to all the Gcash family in Indonesia, Natalia, Natasha, and the whole of Universitas Advent Indonesia, and to all my friends in Davao. Hello. Okay. Imong special someone in. Ang special someone ako, Tuwa kung makita na tika, hello pod. Wala pa. Okay, well So said. welcome pa ang pwede mahimong special someone. Pwede mag-apply at tulong sa akong Facebook page. Application is now open. Nindot kayo nung ano tayo mga special someone. Sige, Okay. love sa imong special Sige. someone. Nagsalig mo kay namin mga special Si Gab na siya special greeting diri. Greet na Special ako someone, yapon. dili special friend. Akong barkada si Van Itang
Kay nag-GM ang good daw, then nag-watch daw og panibaya sa kabuntagon. So, iyahang gi-greet. So, salamat sa pagtanaw, Van Itang. Okay, and we also have, gikan siguro ni sa Facebook, gibali niya ni iyang pangalan. She is a senior 1,000 missionary of South Korea. But I guess ang iyang pangalan is Medi Jane Civileno. Okay. Nagbasa yan sa kali. Here's another. Hi. Wa pa nag-greet. Go. Hi, I am an avid viewer of your program from South Korea. I have just discovered Hope Channel Panimbaya sa Kabuntagon through YouTube. And I am so blessed by your show. Keep using your talent for the Lord. And I know that He will continue to bless you. Keep inspiring a lot of people, a lot of us. Thank you Is so that much Glenn? sa inyuhang Who's the sender? katong Si Glenn? a senior 1,000 missionary. Okay, salamat kaayo sa pagtan-aw og send our greetings sa uban nga mga missionaries dira sa South Korea. Og na gusto mo greet sa yung special someone, gusto niya basahan na ako with feelings ka no? I'll try. With feelings. Yes. Hi, hello. Good morning to Miss Bridge Carla nga taga Makanhan. It was nice meeting you. Gikan sa imong katabi nga si Tawing. Wow! Grabe Tawing, bay. Nice Tawing ni Palubig. Okay, Okay, natin caller. Hello, good morning. Good morning. Oh, Morning. Clear Wow, na klaro kayo. Okay, unsay imong tubag, Nagluto ma'am? daw siya. Ma'am, your answer? Your answer to the question? 6 days daw 6 iyang days. answer. Paghimo daw sa kalibutan 6 days. So, let us see if the answer is tanaw na to. correct. How many days? Okay, thank 6 you. days. Congratulations, ma'am. Pakpak. Okay. Thank you, ma'am. Maraming sa Brian greetings. answered 7. Uy, wala pa siya naka-greet. Pwede ka maka-greet, ma'am. Hi, ma'am. Are you there? Pwede ka makahatag sa mga greetings. Sige ma'am, i-greet na ko ang mga brethren sa Villa Trinitas Church Yes. nga nagbantay karon, nagtanaw karon sa Panimbaya. Hello. Hello, good Thank morning. you. Hello, Good morning. Mga Kalina, family, Buntuyan, uban pa na akong mga friends nga nagtanaw karon. Too many to mention. Okay, ang imong special someone po, ma'am. Special someone to my family circle, my daughters. Of course. Sa imong bana. Oh, Unsa may imong special message sa imong bana? Special message mo para Special message, Siya ka ma'am. prepared. Happy Sabbath na lang. Okay, thank you. Salamat, salamat. Okay, thank you, ma'am. Hinaut-on Thank tanong you. nga po na mo tawag diri kay Yes. mag-propose og wedding, ha? Wow. Nindot kaayo. Si Tawing na napuhon, si Tawing. Sige, Wing, na imong mga greetings. Okay, greetings. Akong ipasalamatan ang pinakakusog nga boss Rex Gonzaga, kauban kang ma'am, daghan salamat sa imong pagsuporta sa atong Panimbaya sa Kabuntagon. O sa tanan nga mga sponsor sa ato ang Bible Beats, daghan salamat. O ako gipasalamatan usab ang mga taga Central Church nga nag-support, walay puas nga pag-support sa ato ang Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning and happy Sabbath. Ako ipanimbaya ang Tula Church, gikan kini kang Lamira family. Okay, happy Sabbath sa tanan. Panibaya sa Kabuntagon sa mga kaigsuunan sa Kamamanan, SDA Church, sa Kinga family, Echeneki family, Bakuro family, Selgas family, Antinoy family. Greetings from Erning Tinoy. Amo pong mga pagpasalamat og paghatag og maayong kabuntagon din na sa among mga viewers sa Kanituan, Barangay Kanituan, Cagayan de Oro City. Lizelle Alinapon sa iyang mga anak og kang Ma'am Luz Daayata nga nagtanaw karon. And happy birthday to Easy Gailat. Yes. Murag ika-10th birthday niya karon. Okay. Okay, mga greetings. Murag Okay, luya man greetings. kay si Darrell sa greetings. Si Ael pa. Si Alright. Ael pa. Hi, Sabot na ba? Panimaya sa Kabuntagon, lalo na sa mga host nga mga wafu ug wafa. Grabe, Kana gyud. Good morning and happy Sabbath. I-greet na akong family tabang sa akong lovely mama, Lemenda Ibalye, ug sa akong sweet lovely daddy, Ronald Tabang. Especially my son, RJ Nald Tabang. Thank you sa pag-greet. Panimbaya to Huiza family, to brother Benny, Sister Lloyd and Apple, and Davin Vo. And isa pa, good morning, Darl. Panumbaya mi dinhi. Sa salay. Exactly yun na ha. Yung Panumbaya ibasa. mi
quote-unquote gini, mi dinhi karon sa salay nananaw mi uban sa nanay duling. Uy, akong nanay nagtanaw ha. Uncle Tati, Auntie Belen, Yeah, together Uncle, with my Auntie, children. Good Hello, morning, happy Saturday. Nakimadudaman sa MOL. Sa kanang... Kinsa man? Si kanang Korean, si... Uy, Korean ha. Ryan man, no. Oh, Ryan. Basi ka itong mga gwapo nga Koreano. Let me know, Okay, let me know. Godar. Okay. Well, anyway, ay, nanay, Uncle Tati, Auntie Belen, happy Saturday. Rescue 411 family, 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, and 6th batch. And incoming 7th batch, good morning and happy Sabbath sa inyo. Gikan na sa among guest kanina from Rescue 411. Coast Guard conducted our WASAC, Water Research and Rescue teams. Happy Sabbath po, gikan kanila. And Bureau of Fire Protection, gikan nga po sa among bisita nga. Good morning and happy Sabbath. Daw, ako sa padayon sa pagpanibaya. Ako panibayaon si Shelo Palamini. God bless your decision, Shelo. God bless your plans. And of course, si Marife Balaba. You're going to Manila. Be safe there and come back soon. Come back home. No. Dayon, si Mr. Oliver Cervantes, kung asa ka man na sa diri sa Mindanao. God bless you, my friend. Okay, malipayong panibaya ninyong tanan staff sa Hope Channel. Happy Sabbath. Panibaya also to Wenny, Yoli, Fred, Neng, and to all the brethren of Quiet Our Church. Malipayong pagsimba sa tanan. Lastly, panibaya sa akong husband. God bless you with good health from Deb Ni. And panibaya sa Kabuntagon, ako i-greet akong mga anak sila Wendy Sipeda o ako tanan mga anak og sa Gusa Church. Thanks and God bless. Okay, panimbaya diha sa patag, Mr. and Mrs. Jerry Homok, o kang Mr. and Mrs. Basilio, kang Sir Basilio, ang among pag-ampos panimbaya, nagapadayon diha kanimo. O labi na kang Ma'am Tanghal, na asya karon nagtanaw, Ma'am. Good morning. Ang pag-ampo namo nagpadayon diha kanimo. O ako ipanimbaya usab diha ang si Herios family nga doon na po'y gibati sa lawas, Ma'am Herios, ang pag-ampos panimbaya gapadayon gyapon. Og sa tanan nga mga nagasuporta namo karon nga mga gwapo-gwapa mi, daghang kayong salamat. Huwag na nga ipadagdugan ha. Amo pang pagpasalamat sa Rescue 411, Dr. Ferdy Miranda, kauban sa iyang family, Ma'am Vic. Thank you so much sa paghimo ninyo sa Hope Channel nga may mong part sa Rescue 411. And we also would like to encourage everyone, tan-awon nato ang storya sa kinabuhi ni Dr. Ferdy sa iyang faith o yun sa po niya pag-integrate sa iyang ang faith sa iyang work. Tanawa na siya sa Faith at Work, na siya sa YouTube, Faith at Work with Dr. Ferdy Miranda. O mga panimbaya po diri sa mga gwapa nga igagaw. Jayan Dahunan, Jenna May Diquilmo, Charis Pearl Dahunan, Janelle Doan, Jessica Francines, Mariel Apple, Tibibing, ug sa tanan nga wala pa na mention, Happy Sabbath from Leia. Panibaya kang Marmar, kauban sa iyang anak nga si MJ. Happy Sabbath. Ug ako pang panibaya di kang Auntie Vicky Visto nga naa sa North Carolina og sa atong mga media team diha sa Doha, Qatar. Thank you so much sa inyong paghatag og Sir Joe, daghang salamat Sir Joe. Yes, thank you kaayo kay I love you Sir Joe, I love you. Nag-donate sila sa ato og financial assistance para sa atong broadcast play. Wow, and hopefully, thank you. 1 month from now na Pag makauli na to sila. Makauli itong mga Amen. master. Si Janster ug si Rami nakakaroon sa Papua New So, Guinea. greet na to Be sila. safe, guys. Ay, naabot na ba Janster. sila? Kay Singapore pa man to sila. Murag nakaabot na guro sila. Nagtanaw na to sa live streaming. Okay, Janster and Rami, we miss you here and in town na kamot yun atong mga boys dinhi para ma-okay ang atong technical. Yeah. Go, Ael. Ako po ding i-greet din ako kalimtan, pinakagwapo na ko man si Romulo Halasan, og akong mama nga si Lucy, og ang akong magulang nga Kuya Kyle, og akong mangol nga si Roy, og ang akong foster parents din sa Spook, mga Cabanyero family. Og ako pong i-apas ni panumbaya sa mga higala na ako sa Wolfram Works team. Hinaot ko nga nakamata na mo diha sa Diaz clan. Kinigikan kay Ken Diaz. Okay. Okay, greetings. Panibaya po na ako sa among kaila bago lang si Glenn Ibanez din na sa may South Korea. May Waragdol kayo, no? South Korea, Filipino SDA 4 Church hours in naman, Korea. Good biyahe. morning. Happy Sabbath. Mag-enjoy mo. Salamat kayo for communicating with us. I hope we can be partners too. Dayon, akong panibayaan po si Harvey of MUST. God bless your Saturday. Be happy, be well. Pagpadayon, good morning and happy Sabbath to everyone, especially sa ako very good friend nga si Tess June, Bubbles Moralde, og tanan nga staff sa Cake Express and Bake Shop from Tata. Good morning, panibiyadya sa Bangkok, Thailand. Ila Arnel Marshall Flores. And i-greet po namo among beloved baby Blake
happy birthday. May God continue to bless you, baby Blake, with good health, and we wish you many more birthdays to come. We love you and we can't wait to see you soonest. Happy birthday, baby Blake, from Papa Eddie, Mama Ronor, Happy birthday! Ate Sem, Kuya Happy Waway, and birthday. Kiboy. Happy Sabbath, and thank you Panibaya sa Kamutaan. God bless and more power. Ate Ronor, mayong buntag. Ate Nora Shem, Ate Marcy, Hello. Ate mga cook, thank you kayo. And good morning, happy Sabbath. I would like to greet the Pagunsan family, Mommy Daisy, Daddy Sammy, Ate Mimi, Sansan, and Samsam in Cebu. God bless from Daryl Sweet, Pagunsan. Ha, panibaya. Panibaya sa Tabranza family, especially kang Ate Cora o Kuya Ben. Dinha sa Thailand, happy Sabbath. Panibaya to Panal family of Quite Our Church, especially to Sister Eunice Panal. Good morning, Panibaya, and happy Sabbath. I-greet na ako ang Buscato family o ang mga batanon sa 1,000 Missionary Movement. Okay, Glanzen, thank you so greetings. much Sige. sa inyong paghatag og time diri sa Panibaya sa Kabuntagon. I'm good. Okay. Vincent, og si Miko, nagyayay si Be good, Miko. boys. Grace, thank you so Miko, much, ayaw ko Grace. si Miko, kay abi Miko pala. boy. Inom og tambal para maayo na dayon ka. Oy. Og akong ipanimbaya ang Gamayon family, Pastor and Mrs. Jimenez, Central Church, sa akong mga gwapo-gwapa nga mga sponsors. Amen. Daghan salamat. Wow, Og Concert sa Glanzen. Og ang Glanzen, Okay. mag-concert Tanaw Concert, ta sa yes. concert sa Glanzen sa This SPUC morning. Garden Church o sa Alubid Later Church. this afternoon. Karon nga kabuntagon. Okay, wala pa Afternoon sila ang schedule Alubid. mo concert sa Central. Human na. Human na sila. Human na, Human na. wala ko dito. Sige na, klase. Okay. Mga kapaglaom, ayaw kalimot nga ang usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pakigdait. Pag tinabangay og pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog ug himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel, kami kanunay kaninyo naga Panibaya sa Kabuntagon. Herbie, Thank you hi. so much, Happy Sabbath, Glanzen. everyone. Salamat sa pagmata. Rescue Grand morning. 411 volunteers. Yes. Pastor Gulpan, also. Sa itong mga volunteers po. Salamat kayo sa pagbisita. Thank you. Thank you, Jana. Thank you, Leia. Thank you, Ada. Okay, siya Jana, nabiyaan ka ganina, kadaghan ko nagsirbato, wa kanyato. Congratulations, Dynamic Wa Youth, kanigawas. Dynamic Youth Team, Renzon Tero, Norbert Lee Sinining, Husband, Hello to Brian. Jel Abjan, Ayami Abjan, Michelle Hagwaling, and Shireen Gay, Baslot. Thank you so much sa inyong pagpaningkamot sa Panibaya, sa Dynamic Youth. Jeffrey, thank you. Kuya Janster and Kuya Rami. Kwanda yun mo, uli na mo. Napa daw eh. Oh. Mrs. Ed and Cora Wahiman. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Jerry Humok. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarello.